To? Ano nang ginaobra nyo da? Nagahugas mo sang plato? Huwag lagi sa sura dito? Ubos gid? Wala gid. Ubos gid yung sura ba? Wala gid. Kayo tindigid nga makain ba? Kaya tapos yung di pagtapos maghugas si turog ka mo eh. What? Di pag mata malungag galiwat. Ang siling ko sa imo. Sa mo. Ano ang siling ko sa imo? Di magturog ka? Turog. Hmm? Turog ka tas dako sang utin. Dahil di gamay ang utin mo eh. Hoy! Nakulangan nyo! Tahiin nyo! Ay, hindi pagbutangan na maputol na. Madamay ta sa imo. Hindi na. Di maputol na. Hindi na maputol na. Di puta ni bata ni. Magputol kasi na ba? Ubos ko mo. Ay! Daw ba? Hugaw ang trapala. Uy. Lang. Tasi koy. Dito ko magtulog sa trapal. Yaya mo. Yan. Ano nga tao ni nga gaway utin na. Wow, yung kanso. Ano naman? Huwag ka mo biyahe nga. Biyahe ka gil, yate ka gil. Doon na punta niyo no. Huwag ka mo biyahe nga. Nga di punggol ba? Huwag ka mo biyahe nga di punggol. Biyahe di punggol gil. Ano nga obra man naman. Eh, isi. Da true Ilonggo, isi. Puto no. Punggol ni tao niyo. Punggol nga tao ka. Buso-buso gani magtulog ba? Di ba? Dito muna. Ina, bor. Bor. Bibor, lagom. Di punggol ah. Langaw na lagom. Ay wala sang ubra ba nga. Daw tapos ang kaon matulog man. Amo ni ubra namon ba. Tapos kanya malukdo naman. Malukdo ka balas. Balas singot na sa lunggo no? Ha? Balhas no? Balas oh. Kinagawa sa Ilonggo. Iya sa. Ang Magupod. upod ka. Ala ta. Mangawat upod. Mangawat pa kasi Ilonggo nang mangawat. Ngawat. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kanang upod. Kauban. Maginupod ba? Maginupod pag nilakat dito.